grateful to have you back. Happy birthday, my yellow, my boo. I love you. Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama. May hapon, ma'am. Si ma'am Injan. Magatod may yung ma'am nga balloons manatanig ito diri. Para daw pang decor. Saan na birthday, bata? Ako. Ay mo birthday? Pang bibi maguniga yung kang design. Ego's Flower Shop, delivering happiness. Kasi nagudi ani? Ha? Birthday ni mo? Hala? Kayo mo din mag-decor di ka karon. Isa na siya. Mga balloons pa ni siya, ma'am? Ipa-deliver kayo, i-record na karon. I-record? Oo. Alam mo, nagtawag dito sa office nga magpa-deliver o mga balloons. Sabi ko sa bata, magkuhan. Video lang niya. Para namin purpose nga, balag. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwi na ay natatanaw. Surprise! Happy birthday! So mama, yung hapon, and happy birthday. Ipapila naman ni Moron. Napag-yapon sa kalendaryo. Kailan din naman ako dahil si MM, kani si Abby and James. We are from AMD Flower Shop. So namin diri karon para ihatod ang pa-surpresa ni Sender. Kabalo ka kinsa nga Sender. Kabalo na. So, Wala ko na-expect mga nag-ano siya, ani. asa siya karon? Nasa UK. Ano sa birthday? So kay birthday na nimo karon, kantahan ka na mo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. So na siya yung message, ma'am. Pero may nagilak naman. So na siya yung message. Basta na ko ba? Short message lang. So, anak lang siya. I am so grateful to have you back. Happy birthday, my yellow, my boo. I love you. Ikaw lang ka, kung sa may ingon mo kay mama. Happy birthday na mama. Bakit nag-ingat? Ano ang ingon kay mami? Usaba. Usaba, ingon. Ay, nag-ingat. Hindi na ganda mapugos. May birthday wish ni mo sa celebrant. Birthday Ate Angel! Padayon lang sa imong tanana. Pinahimo ka ng birthday ah. Ikaw ma'am, magsama ni mo hang message kay Sender. I-message lang ako sa'yo. Wala ka. Magkailan ko. Wala, thank you kayo. Thank you. Nag-price yung over. Okay, sige. Picture. Happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doon. Ang Bigos Flower Shop lang doon.